Alang sa atong mga opisyales, ang ilang gimbuhaton paghatod sa serbisyo ngadto sa katawhan, normal lang ni nga ilang inadlaw-adlaw nga obligasyon. Wala nila damha nga alang sa pipila natong mga kaigsuunan, dako na kayo kini og epekto sa kinabuhi sa katawhan nga gitagaan sa gasa. Sama niining duha ka bakol sa 5 ug 6 distrito nga emosyonal kaayo nga midawat sa mga gasa gikan sa Kapitolyo. Nakahilak sa kalipay si Nanay Josephine Antin, 54 anyos, tagalungsod sa Compostela. Human siya nakadawat og bag-o nga crutches. Si Nanay Josephine giputol ang tuo nga paa, human siya makahiagom og blood clot nga usa ka delikado nga kondisyon. Gawas nga iyang nakita sa personal si Gobernador Gwen Garcia, aduna pagyud siya na bitbit nga mga gasa sama sa bag-ong crutches, vitamins ug food packs gikan sa Kapitolyo. Nalipay lang to. Nakita po na ko atong gobernador. Nakaari ko diri niya. Natagal po ko grasya. Susamang emosyon usab ang ipakita ni Milagros Bacres, nga taga-Dakbayan sa Mandaue nga nakadawat og bag-ong wheelchair. Ang sakit sa tiil ni Nanay Milagros nagsugod dihang na-stroke siya ni adtong 2010 tungod sa stress ug napun-an pagyud kini dihang namatay ang iyang bana ni adtong 2012. Siyempre, mag-uulgot ta. Wako ka, kuan ba? Wako ka dawat, mga matay siya ba? Kanang maligo ko, kanang asisan ko sa kong anak. Gawas sa mga assistive device, ang mga lolo o lola nakadawat usab og mga gasa sama sa mga food packs, vitamins ug binhi sa mga utanon. Samtang ang mga barangay frontliners nakadawat usab sa ilang gipausbawan nga GSIS Group Accident Insurance, food packs ug vitamins. Para sa mo ba mga kalihukan, di ba na ito matagaan ang panahon? Di na ito matagaan yun. Kaya yung nani, mga edad-idara na ta. Sa 5 distrito, 20 milyones ka pesos ang kinatibuk ang kantidad sa giapod-apod nga tseke ngadto sa mga mayores. 6 milyones pesos sa lungsod sa Carmen. Tig 3 milyones pesos ang nadawat sa lungsod sa Compostela ug lungsod sa Katmon. Samtang tig 4 milyones pesos ang nadawat sa lungsod sa Liloan ug lungsod sa Bourbon. Ang 3 million ako improvement ako may municipal plazas Bourbon. And 1 million for the legislative building. Samtang sa 6 distrito, 8 milyones pesos ang nadawat sa mga mayores, 4 milyones pesos sa lungsod sa Consolacion ug 4 milyones usab ang nadawat sa lungsod sa Cordova. Gawas sa caravan sa mga nagkadilain nga serbisyo, gi-groundbreak usab ang 2.9 milyones pesos nga multi-purpose building sa Barangay Lanipga, lungsod sa Consolacion. 6.2 milyones pesos nga pagpasemento sa Kasili-Saksak Kabangahan Road Section ug giinagurahan usab ang City milyones pesos nga tayud seminaryo road section sa maong lungsod. Karon nga wala pa mahuman ang pandemya, padayon gyud sa pag-apod-apod sa mga gasa ang mga opisyales tungod kay tumong og tuyo gayud sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo nga matagamtaman ang mga programa ug serbisyo sa mga Suboanon. Nagpadayon ang atong mga kadalanan, infrastruktura, pangsimento sa mga provincial roads, lakip na gani ang atong barangay roads. Aron ang katawhan sa lalawigan sa Sugbo makakita og kahayag, paglaom, taliwala ni ining kahadlok, taliwana ni ining kalisod. Uban sa report ni John Fredson Granada, kini si Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.